Hello guys, welcome to my vlog. Dito kami sa Barangay Hall. Yes guys, kami sa Barangay Hall. Ang daming tao. Ito kami sa Barangay guys. Yes, dito kami sa Bakwit Center. Namakwit mi kaya wala. Sasunog na akong balay. Yes guys, sasunog na akong balay guys. Diba? Yes guys, sasunog na akong balay guys. Lawala na dyan. Diyan namin namalin sa Barangay Hall. Yes, diyan sa Barangay Hall namalin guys. Yes, thank you.